Mayong buntag kaninyong tanan, karong Sabado, Disyembre 23, 2023. Ani ang kahimtang sa panahon sa tibok adlaw o sa sunod pang mga adlaw. Padayong gihapon ang duha ka weather system nga ning apekto sa atong nasod. Ang una ang shear line, diin ang mabugnawon nga hangin nga northeast monsoon nga og mainiton nga hangin nga easterlies kundi adunay mga panganod o pag-ulan sa silangan bahin sa Luzon. Og sa ubang bahin sa Luzon, makaapekto sab ang mabugnawon nga amihan nga hangin nga mapanganuron ang kalangitan og magdala kini og pagbundak sa ulan. Samtang dinhi sa atong dakbayan og lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island, Dinagat Island, makasinati sa usahay pagdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog, may tungod kini sa easterlies og localized thunderstorm. Kasarangan ngadto sa makusog nga hangin ang mohiyop gikan sa silangan ngadto na sa amihan ang silangan direksyon o kasarangan ngadto sa dagko ang mga pagbalud sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura dinhi sa atong dakbayan gikan sa 23.4 ngadto na sa 31.2 antas sentigrado. O ang taob sa kadagatan karong alas 8:27 nga sa buntag nga adunay sukod nga 0.3 meter o ang ikaduhang pagtaob sa kadagatan sa unyang alas 8 sa gabi nga adunay sukod nga 0.9 meter. Ang paghunas sa kadagatan kaganihang alas 3:04 sa buntag nga adunay sukod nga 0.2 meter ug ikaduhang hunas karong udto sa alas 12:08 nga adunay sukod nga 0.2 meter. Og wala tay gale warning nga giisa dinhi sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte ug ubang bahin sa Mindanao. Ang adlaw ning subang karong alas 5:49 sa buntag ug mosalop sa alas 5:23 sa hapon. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao kini si Francis Simorlan.